Igsoon, at hagig time ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ayaw lang sigig scroll kay nga naman kung sige kag scroll dira igsoon wa kay makuha na. Pero kung tag time ang pagpaminaw diya sa pulong sa Ginoo igsoon, ang Ginoo malipay nimo, ang Ginoo may mayaon nimo igsoon. Na ako'y share nga gamay nga pulong igsoon mo kini nga ingon niya diri siyang pulong sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 26 igsoon. Ingon niya igsoon, maingon sa nahitabo kaniadto sa mga adlaw ni Noe, maingon man usab unya sa mga adlaw sa anak sa tao. Ang mahitabo sa adlaw ni Noe igsoon, ang mga tao na nagpanginom, na nagpangasawa, na nagpamana, no? Na nagpangaon, na nagtrabaho, na naghimog mga dagkong mga balay. Kung tanaw na to ang panahon na to karon igsoon, dili layo sa panahon ni Noe igsoon. Muna igsoon at hagig tayo mang Ginoo kay sa panahon nato karon igsoon dili layo sa panahon ni Noe. Kay nga naman ang panahon ni Noe igsoon ang mga tao wala na time diya sa Ginoo, wala na sila time nga maminaw sa pulong sa Ginoo, wala na sila time nga manimba diya sa Ginoo. Sa karong panahon na igsoon nga time gyud nga kita moduol sa Ginoo, kanang mga linog, kanang mga gira nga kana na nahitabo na siya igsoon kay nga naman pagpahinumdum na sa mga tao aron ang mga tao mutawag sa Ginoo, aron ang mga tao igsoon nga mudangop makaangkon sila kaluwasan kinabuhing walay katapusan. Kay ang pag-abot sa Ginoo igsoon kung unsay mahitabo sa panahon ni Noe mausab ang pag-abot sa Ginoo karon igsoon. Tinuod mga kaigsunan ingon sa Ginoo dili nato may bawaan ang pag-abot sa Ginoo igsoon. Pero moabot ang Ginoo igsoon sama sa mahitabo sa panahon ni Noe. Muna igsoon kun makakita man kaaning minsay karon igsoon, i-apply sa imong kinabuhi aron ikaw magmadaogon sa imong kinabuhi. God bless sa inyong tanan igsoon.